Kaya nga kung unod, maong tinuod nga kalanon. Kung ang akong dugo, maong tinuod nga ito. Ang maayong balita sa atong Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Karon kitang tanan, magampo kita sa amahan namo. Amahan namo na sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot ka na ang gingharian, matuman ang imong pagbuot sa iyo kamay ng salamat. Ang kalanon namo sa mga pag-adlaw, at kanang karong adlaw. Pasaylo kami sa among masaya. Ingon nagpasaylo kami sa nagsala ka namo. Ug dili mo kami tugyan sa panubay, minualo sa kami sa kadautan. Amen. Naugikan sa langit, subok sa santo, Ave Maria. Ang ikalimang misteryo sa kasapi, mo ang paglansang sa krus ug pagkamatay sa atong Ginoo. Ang